Paghandurawchannel. Hello, si DJ Handuraw ni, ang DJ nga sigig handuraw sa mga nangagi. Sigurado kung makakita ka ani nga video, makahinumdum gyud ka sa imong mga kaagi. Karon mga kahanduraw, mutan-aw tag video, pero sa dili pa nako ni i-play, palihog ko og subscribe sa ato ang channel, nya ayaw kalimot og like kani nga video ug i-hit pod ang notification bell para updated ta sa tanan nako nga mga video. Salamat mga kahanduraw! Paghandurawchannel. Mga kahanduraw, salamat kaayo sa inyong makanunayong suporta. 1,000 subscribers na ta!